Tulo na ka korte ang nalabigit sa nagkagubot nga demolition sa mga balay sa Apas. Mga tao lakip sa usa ka pulis ug laing kanhi pulis nga na-dismiss sa serbisyo kinsa gisugo pagpaningil gireklamo sa usa ka Koreano. Hemodialysis room sa North Gen Hospital miaso mga pasyente gipabakwit. Walay outbreak sa tipos sa lungsod sa Tuburan. Mikabat na sa 28 ka mga pasyente ang na-admit nga adunay mga sintomas. Mga blood samples gikuha alang sa pagtino kung unsa ang matang sa sakit. Gisugyot ang ballistic exam sa mga M16 rifles nga gigamit sa military o law enforcement agencies aron sa pagtino sa kalambigitan sa pag-ambush kang Attorney Noel Archival ug mga kauban. Mayo nga po Subo ug Kabisayan, ani ang labing labas nga mga balita nga hatod kaninyo sa kinatibuk-ang puwersa sa Aksyon Bisaya. Ako si Frank Balilog. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mas bidaghan ang mga sakit sa gidudahang tipos sa Barangay Monte Alegre sa lungsod sa Tuburan. Ang Regional Epidemiological Surveillance Unit Region 7 di pa sigurado kung typhoid fever bagyod ang mitakboy nga sakit. Chinky Bargio, sugin nimi. Nagtapok din sa Gynae Ward sa Tuburan District Hospital ang mga residente sa Sitio Birhin sa Regla sa Barangay Monte Alegre sa lungsod sa Tuburan. Tanan gitauran og dextrose kay nangasakit sa gidudahang typhoid fever. Sagad sa mga pasyente, nagmo og puy-puy ang lawas. Hilanat katagduha ka adlaw ngadto sa usa ka semana ang gidugayon. Wala nang nawasak ko ng gidada. Duda sa mga residente nga kining mga atabay nga tinubdan sa ilang tubig mainom mo hinungdan sa ilang pagkasakit. Ito nga dito ma'am, ang hinungdan ko no tubig. Pero kuwang sa pagtuo kay ano niya ang matag sitio apil man gyapon yung sakita hilanat. Kung usa lang ka sitio natong dan, mutuosad kung tabayan gyud man isigutan tubig. Sa talaan sa Tuburan District Hospital, misa ka ng ihap sa mga dunay simptomas sa sakit nga tipos. Sa pagkutlo ning balita, miabot na sa 28 ang ihap sa mga na-admit apan ang hepe sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Conreso 7 di pa mo kumpirmar nga typhoid fever ang mitakboy sa tulo ka mga sityo sa Barangay Monte Alegre. Base mo siya sa typhoid. Pero kung mugawas na ang result, anhata nato din na klaro kung typhoid ba ganun siyang kilos. Jenky Bargio, Miss 5. Subay sa mga balita, giklaro sa pangu sa Integrated Provincial Health Office nga di pa matawag nga outbreak o epidemya ang kaso sa tipo sa lungsod sa Tuburan. Gipasalid sa niini nga andang Tuburan District Hospital sa pag-atiman sa mga pasyente. King Perez, Sugin Limi. Gikumpirmar ni Dr. Cynthia Hinoso Langgo ang pangu sa IPHO nga niadtong Miyerkules pa nila nahibaw-an ang taho bahin sa nihitabo sa residente sa Barangay Monte Alegre, Tuburan. Not that we have to meet the criteria before we can say an outbreak, but dili sa basta-basta na mo declare of outbreak unless it is really indeed dili na ito ma-contain or the numbers get increasing on a day-to-day basis. Mipasalig sa Hinoso Langgo nga adunay igong katakos ang Tuburan District Hospital sa pagatiman sa mga nasakit og typhoid fever kay mild lang ang mga kaso sa tipos nga nasinati sa mga biktima. Napa man sila adequate supply but ang amo gid ani nga knee-jerk response would be to send additional medications, IV fluids, oral rehydration. Kaya usa ka waterborne disease ang typhoid fever, gipasidanan ni Hinoso Langgo nga kinahanglang siguraduhon nga limpyo ang ginom nga tubig. Dako kayo papel ani ang ato ang mga sanitary inspectors ang ato aning reaction dayon is
to advise our folks na to really drink reliable water from reliable source, no? Samtang gipaabot pa ni Governor Junjun Davide ang report gikan sa mga sakop sa IPHO nga may bisita karon sa maong lungsod. Si kung sa matabang sa kuan sa probinsya no. Ako nang pamutong report sa kuan ha. King Perez, News 5. Gikuhaan og blood sample sa Cebu Rizzo 7 ang mga residente sa barangay Monte Alegre, Tumuran nga mga nangasakit sa gidudahang tipos. Exclusive, Sugid Livi, Jinky Barrio. Sayo sa buntag kaganina, niabot din sa Barangay Hall sa Monte Alegre, Tuburan, ang mga sakop sa Regional Epidemiology Surveillance Unit, Conreso 7. Ilang tuyo, mo ang pagkuha og mga blood samples sa mga residente nga mibati og kaluya sa ilang lawas, gawas pigi panghilanat. Matod ni Renan Simafranca nga bisan og di pa kumpirmadong tipos ang mitakboy sa mga mulupyo sa sitio Birhen sa Regla, San Jose ug San Isidro, apan ang mga simptomas ini sama sa sakit nga typhoid fever. Ang nasinati kung tayo magtipo, kanang hilanat na mo abot nagtaksaksimana nga sa duha. Nga sakit kayo ang ulo o severe headache, and then joint pains o sakit sa joints, no, nga di ka na makaon, and then usahay mag-diarrhea, and then opposite ko na usahay nga mag-constipation o gahi ang huga. Gawas sa pagkuha og blood samples, mihatag sab sila og usa ka drum sa chlorine aron ma-disinfect ang tubig sa atabay nga gidudahang mo'y tinubdan sa sakit. Lain nilang gihatag kining mga life straw aron maggamit sa pag-inom samtang wa pa ang resulta sa water sample. Matud sa barangay kapitan sa Monte Alegre, kini ang labing unang higayon nga nakasinati sila o gidaghanon sa mga nasakit. Naalarma niya kay tungod sa mga sa kuan mga panghitabo nga mara magkalit ba. Kami mga opisyal guide lamin nila kung sa mga problema kami ra mag-guide nila sa among mga sakop sa barangay. Jinky Barrio, News 5. Mga pledges gilauman sa City Hall aron makabot ang kantidad sa pagtukod sa unang building sa bagong City Hospital. 3 bilyones pesos pa lang ang ilang natigom sa piso-piso campaign. Leslie Caminade Vestil, Sugid Livi. Sa 70 milyones ang kantidad sa unang tukuron nga building sa bagong City Hospital. Sumala sa nangulo sa komitiba sa pagtukod sa bagong hospital, Konsehal Mary Ann de Los Santos, wala pa mahingpit ang site development plan alang sa bagong hospital. Gibana-bana nga mahuman sa demolisyon sa karaan nga hospital sulod sa 2 ngadto sa 3 ka buwan. Ang importante is the demolition first. We have to put it ground zero. Once the ground zero na, we will realign the road. Once after realignment, the first building will rise. But hopefully, we will do it on or before the second month. Nagpasalamat ang nangulo sa komitiba sa mga may voluntaryo alang sa pagdemolish sa hospital nga naguba sa linog. Mikabat na og 3 milyones pesos ang ilang nakulikta nga mga amot alang sa pagtukod sa bagong hospital. Yes, that's why I'm very positive and I'm very confident telling before you that the first building will rise. And with that, we have so many pledges already. Leslie Caminade Vestil, News 5. Tulo ka korte ang nalambigit sa kaso sa demolition sa mga balay sa Sitio San Miguel, Barangay Apas. Gawa sa Municipal Trial Court nga mimando sa demolition, laing kaso gisangat sa 29 ka mga apektadong residente nga may question sa jurisdiction sa MTCC. Samtang laing kaso gisangat usab sa 15 ka mga lumulupyo nga may question sa pamaagi sa pagpatuman sa demolition. King Perez, Sugid Livi. Ipahigayon ng hearing tali sa partial motion for reconsideration sa 29 ka mga residente nga nagbutang og supersedeas bond pagpugong sa demolisyon sa ilang mga panimay. Kini human gi-deny ni Judge Alexander Acosta sa RTC Branch 9 ang ilang gipangayo nga temporary restraining order. Ang 29 ka mga residente adunay pending petition nga ipadeklarar nga null and void ang gimando nga writ of demolition sa MTCC Branch 6 ubos ni Judge Pamela Baring-Uy. Alang kanila, walay katungod ang MTCC Branch 6 sa pagunit sa kaso ug angay unta kini adto isangat sa Regional Trial Court.
Apan igo lang giingnan ni Judge Acosta ang duha ka abogado nga mosubmit og memorandum nga maglatid sa tanan nilang argumento. Nagmanaglahi usab ang mga pangalan sa mga tag-iya sa balay nga idemoli sa mga dokumento sa korte. There are problems then. For example, they sue the husband and the wife. They approve nila ang husband. Kanya nagpabilin they approve the wife, and then nagpabilin ang husband who is dead. Unya na-appeal this writ of execution. Nya naiusa nga si Chudosya ang iya Chode. He was sued twice. Chudosya and Chode. So siya, Chudosya was approved, Chode remained in the execution, writ of execution. Amo sa taran mo mga records, we will do some review of our records, and then this afternoon we will file the appropriate pleading. Matod sa mga apektadong residente, wala pa nagpaila kanila si Magat nga tag-iya sa maong mga luna. Sama ni nang Luisa nga wa kaila kang Magat sa 45 ka tuig nga pagpamuyo sa Lot 947. Tungod kay sa una pa man dapat nagpakita siya namo nga siya tag-iya sa panahon nga nagsugod mig pamuyo din ha. You enter that nga forcible entry na because they entered so 40, 50 years ago. Within 1 year from that time you enter, you have to file before the FTC. Otherwise, if you fail, if it is beyond 1 year, you have to file it already with the RTC. Ang kaso sa 29 ka mga residente lahi usab sa kaso nga gisangat sa uban pa nga mga residente ngadto sa sala ni Executive Judge Soliver Peras. Ang lahi man among approach sa teorya, if they can I would welcome. Gani gitugyan na sa duha ka mga abogado ngadto sa korte kon matawag ba nga forum shopping ang mga petisyon nga gisangat sa lain-laing korte. Just not for me to say that should be the court, that should be addressed to the court. Di na ako mo-comment ng aspect. Di na ako mo-comment. Anyway, let's just wait kung sa mga order sa court sa umabot sa mga adlaw. If it finds nga no jurisdiction, then it will assume jurisdiction niya. Magpailan na yun namin o kumpleto. Presentar na ebidensya. Sa laing kaso nga gisangat sa laing 15 ka mga residente nga apektado sa demolisyon, gimando sa RTC Executive Judge Soliver Peras ang paghikling una sa demolisyon. Human nagkasabot ang duha ka habig nga husayon ang kagubot ni ini. Gimanduan usab ni Judge Peras ang court sheriff nga si Edilberto Suarin na di una pahilabtan ang mga balay. Mauna ilang mga na-observe sa ako ang pag-implement and then ilahan ng katungod kung sa ilang buhaton rin ako. Gipasabmit usab ang mga abogado sila mga argumento aron desisyonan sa korte kung angayan nga mupaka na og restraining order batok sa demolisyon. Gi-question sa Executive Assistant Cebu City Mayor Michael Rama nga si Attorney Jade Ponce ang gitumbok nga kalapasan sa pagpatuman sa demolisyon. In fact, karon lang siya ni-admitar sa siya wa day survey. Iya lang gihimo prior to the demolition. So King Perez, News 5.